Kani adto sa dato pa kami, daghan kayo akong mga amigo. Sa dihang mag-inom kami, ilim nga klase-klase, pulutan pa'y imo kinilang butiti. Napulo lang kabuok ang among auto, nasad mi 30 ka eroplano, nasad mi submarino, barko pa'y imo 5,000, walay labot sa nalunod ka rin bagko. Manginhas mi mag-auto, mamana mi mag-submarino, kung ikangon mag-eroplano, kung mano yung magbarko, wala damhan na pordo'y may kalit. Nadaot sa bisyos akong mga ginikanan, kaya mama ko sa madyungan, ang papa ko sa sabungan, ako intang dito lang sa tungkitan. Manginhas mi magbaktas na, mamana mi dala pa masura, kung ikangon maghukas, kung mano yung ni magbutas, hadloks dapag, wala damhan ya sinso nasad mi. Akong papa nagagalot og daghang ulawan, among labandira si Aramina, among kusinira si Rosana Rosis, akong bodyguard si Joseph Estrada, si Jimenez akong masahista, Claudine Barito ang akong yaya, Marian Rivera ang akong siyota, magsilos papirmi singgil loksi, Manny Pacquiao ang driver ko, si Mayweather ang mekaniko, sunggo sa tinuod damgulang to, istambay raman ko kung ambisyoso, istambay raman ko sa kanto, manghingi ay lang sigarilyo, istambay raman ko kung ambisyoso, maong gadamgo ko gingon ato.